Okay. Padulong namin sa simbahan mga kawandor. Manimba tao. Padulong namin sa simbahan. Tulami guys, bye-bye. Ito ko mga kauban. Muna among simbahan. Mama, kunay. Okay guys. Good morning. Muna among simbahan guys. Okay, muna among simbahan. Happy Sunday to all. Bahin sa Ginoo sa tanang panalangin nga atong nadawat gikan kami. Bisan unsa nga mga panalangin. So, busa nga meaning oras kabungtagon maadto ta sa atong paghatag balik ngadto sa Ginoo. Pinaagi sa mga panalapianon nga mga bahin. Pag-ila sa mga leader nga sama kang Santiago. So si Pablo, bisan si Pablo usa ka alagad sa Ginoo, espesyal nga alagad sa Ginoo kayo di man siya uban sa 12 ka mga apostoles, miila gihapon siya. So di ba dunay mga tawo karon nga magsulod-sulod lang sa mga barangay, unya dili gani sila maka antigo pag-ila kung kinsa ang mga leader nga naa diha. Ultimo ilang mga membro kuhaon pa ang mga membro mga simbahan kuhaon pa nila, pero si Santiago o si Pablo lahi siya kay nakikita siya ngadto sa mga leader unya iya pag yung gipaambit kung giunsa ang gibuhat sa Ginoo pinagi sa iyang kinabuhi. Kana bang niingon siya dinhi nga atong basahon gani pagbalik ngon sa dinhi no sa 17 sa among pag-abot sa Jerusalem ang mga kaigsunan na hinangop pag-ayo sa pagdawat kanamo kay ningon siya kanamo kay di man lang si Pablo lang apil na si Dr. Lucas nga nagsuwat sa libro sa mga buhat kay si Dr. Lucas siguro basin og siya ang tigsulat sa mga paghitabo sa ilang mga lakaw. So ingon siya dinhi sa 18 pagkasunod adlaw mikuyog kanamo si Pablo aron sa pakikita kang Santiago o mitambong ang tanan nga mga pangulo sa iglesia. So tanawa. Yan nangumusta si Pablo kanila ug sila iyang asuyan sa tanan nga gibuhat sa Dios ngadto sa mga Hudiyo pinaagi kaniya. Human siya makasulti niini silang tanan nagdaig sa Dios ug unya ilang gipahimangnuan si Pablo. Masayod ka igsuon nga may linibo ka mga Hudiyo nga mga nahimong mga matutuo ug silang tanan mainiton nga nagtamod sa balaod. So dinhi ato makita nga tungod sa pag-asoy ni Apostol Pablo sa iyang gibuhat sa Ginoo sa iyang kinabuhi, nalipay ang mga pangulo, nalipay ang mga magtutuo tungod sa buhat sa Ginoo. So ato pa di ay kanang testimony ba? Usa bitaw sa atong simbahan na ay testimony. Kisay magpasalamat o testimony. Kaya may pasalamat nga testimony. Naapoy testimony ra, naapoy pasalamat nga testimony. Nga unsa ang gibuhat sa Ginoo. For example, niadto mi dito sudyot gid mahimo o kanang mabanggae sa baka diha nga mga kasaysayan nga imong salamat sa Ginoo. So muna nga si Pablo giasoy niya gawas nga giila niya ang mga leader, iduol siya sa mga leader. Wala siya maglain-lain. Unya atong nakita dinhi nga nalipay sila tungod og nagdaig pagyud sila sa Ginoo tungod sa gibuhat sa Ginoo sa kinabuhi. Tibok semana imo kaming proteksyonan, imo kaming bantayan, imo ayuhon ang among mga balatian o hatagan nimo kami sa maayong panglawas kanunay Ginoo. Dalaygon kani kabuntagon imong himaya dungog sa walay katapusan sa ngalan ni Hesus. Amen. May buntag sa namin.